At meron tayong talaga yan, tinawala ng kanila ni Rogendo. Meron talaga yan, ano, si kapatid na Warren Bisirel sa Seventh-day Adventist. No? At ang pagsa ni Adventist. Kaya sa pagkakataong ito, mga kapatid, samahan ninyo kami sa ating live streaming sa pundo.com. Nee, pero aywan ko lang kung may nakita na pa kayo na topic ng ganito, pero sa YouTube, tsaka sa Facebook, good evening po sa inyong lahat. At kagabi po, naputol po yung talakayang kagabi ni Father Wendell at saka ni Ali Javier dahil sa biglang naputulan ng kuryente si nag-run out si Brother Wendell kagabi at alas 10 na bumalik ang kanyang kuryente kaya hindi natuloy at yung rescheduling po sabi ni Derek Vicente ang papalit daw si Muhammad Rodriguez, ewan ko wala pang confirmation sa atin si Muhammad Rodriguez yun at ang topic na tatalakay ngayong gabi is ang Pope ba ang tinutukoy na 666 sa aklat ng Revelation, no? Mapapatutukoy nito na ang Pope ay ang tinutukoy na 666 ay yung ating kaibigan from Seventh-day Adventist, no? Three Angels, si Brother Warren Bisiren. At ang tututol naman ay si Brother Wendell Talibong. Wala ngayon si Brother Kenneth Bustamante sa linya. Pero ganun pa man, patuloy po natin. So, bigyan natin ng mga greetings sa ating mga kasamahan. Unahin muna natin si Brother Romel Palma from Iloilo City, Sir Warren Bisirel. Ang tinutukopik ng ganito, pero sa site ko, wala pa ako nakitang nag-topic ng ganito dito sa Pilipinas. Yun. At ang topic na tatalakay ngayong gabi is ang Pope ba ang tinutukoy na 666 sa aklat ng Revelation? Bueno, igalig, so balik na sa tuang live live streaming. Siya pong kining ubos ni Lagad, graduarin Bisaril, umunti ako sa pagkikauban. Sulod sa mga minuto nga, o mga minutos nga ito nga i-google ni ining maong nga friendly debate tali sa atong higala nga si Brad Wendell Talibong. O kini nga tema matod pa ni Jando Labado. Wala pa kunoy tema ngayong nabati nga nagtima ani. Ato pa niya sa Pilipinas, wala pa kunoy tema nga iyahang nabati o nadungog nga mao kini ang topic. But remember, si Jando Labado mo ay nagtawag sa kuwa. Unya siya mo ay naghatag sa maong topic nga ako kunong pamatud-an. Unya kay usama na sa doktrina sa Seventh-day Adventist Church nga ang papado mao ang gi simbuluhan sa pinadayag 3 nga tulo ka size. Ya, matupad ni Apostol Pedro nga kung adunay mga utana bahin sa pagtuo paglaom, kinahanglan nga andam ta manubag. Sumala sa unang diya sa sulat ni Apostol Pedro sa 3:15 nga mao kini ang ato mabasa mga higala ug mga igsuon. Matud pa sa versikulo 15 sa unang Pedro 3:15. Hinunua pasidunggi ninyo si Kristo. Diya sa inyong makasing-kasing ug himuas siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. So tungod kay mamanay awhag sa balaang kasulatan nga andam tang manubag munang sa dihang miingon si Jando Labado nga mao ni ang topic nga imong pamatud-an bro. Awa ta magduha-duha higala kay usa man na sa mga doktrina sa Adventista. Mao nang nabuo kining maong nga diskusyon. At higala ipadayon ang maong nga diskusyon. No? Mapapatutukon nito
na ang Pope ay ang tinutukoy na 666 ay yung ating kaibigan from Seventh-day Adventist, no? Three Angels, si Brother Warren Bisirel. Okay, so kamo mga nagsubaybay karon, happy viewing sa inyong lahat. Kung gusto mo tawag higala na aman sa tuang live streaming, sa tuang video, ang tuang cellphone number, pwede ka mong makatawag live karon. Kulo na mo yung mga pangutana na gusto niyo ipabot, higala o maigsoon. Unya katusan nga nasa internet connection na itong nagsubaybay, pwede ka mong padala sa iyong mga komento, reaksyon. Ibutang lang sa ubos ubahin sa comment session, sa comment box, kaya itong basahon, paningamutan na itong tubag. Ubang sa tabang, sige no. At igalay pa dayon. At ang tututol naman ay si Brother Wendell Talibong. Wala ngayon si Brother Kenneth Bustamante sa linya. Pero ganun pa man, patuloy po natin. So, bigyan natin ng mga greetings sa ating mga kasamahan. Unahin muna natin si Brother Romel Palma from Iloilo City. Brother Romel Palma, good evening. At yung forward igala, kaya na pa niya sa greetings. Taas-taas man eh. Ang microphone mo, pero bago mo. Ang role, no? Dapat na yung tanong na may kaugnayan sa paksa, dapat sagutin. Ah, oh, sige, sige. Oh, so, yung tanong na may kaugnayan sa paksa, halimbawa, kagabi, sasabihin ng model. Yung kanilang bawat sabahan, sulat sa Biblia, yung tatlong size. Na palitan para sa ating panahon. At sabi dito, John 7:10-17, ito ay ang katotohanan. Ano ba ang nakasulat sa Revelation o pahayag 13:18? Ang gamitong gupok na Biblia ay magandang balita Biblia. Ito ay Catholic version to ito. Sabi dito, noong December 16, 1973, nilunsad ang Philippine Bible Society. Okay, mokin niya ang Biblia nga akong ihawiran mga kaigalaan sa pagpamatuod sa maong topic nga gihatag sa kuwa sa mga CFD. Unya, sa maong Biblia nga akong ihawiran karon, Catholic version, o mo ni akong gibasa sa pinadayag 13 o ang abutang din ni pahayag. Sumala pa ni ining Biblia 13:18. Kailangan dito ang talino, maaring malaman ng sino mang matalino ang kahulugan ng bilang nakatumbas ng pangalan ng halimaw sapagkat ito'y pangalan nang isang lalaki ang bilang ay size. Akong balikon. Kailangan dito ang talino, maaring malaman ng sino mang matalino ang kahulugan ng bilang nakatumbas ng pangalan ng halimaw sapagkat ito'y pangalan ng isang lalaki ang bilang o numero tulo ka size. Pangalan ng isang lalaki. Muna ang naas pinadayag 13:18. Higala igsuon, sayod ba mo nga ang mga CFD or ang kining punto por punto ilamang gi toki ni siya. Pero nasubo ta tungod kay ang Bible Catholic, lalaki ang giingon. Pero sa Roman Catholic, ilaman noong gituki o ilang gi-refer sa babae? Ha? Ilang gi-refer sa babae? Ani ay gala ha? Ang kunuhay pagtuki sa Roman Catholic defensor, maukiniyahang pagtuki mga kaigalaan. Kung giyo sa pagtuki, mauni atong paminawan. Ha? Atong patalinghugan. Unang nagkwinta ni ini mo si Ellen Goldwine. Tanaw na to ang iyang ngalan. Ellen G. White. Kung Ellen Gold White. Gamito na to ang ilang taktika na ang literyo parihara kuno og tugbang sa Roman numerals nga V.
So kung mo ang kananaan, ang literyo parehala sa Leader V, 5 Japon. Sa ngalan ni Ellen Goldwhite, duple ang letter L. So therefore, 100. Ang Ellen, tungod kay ang E, wala na naa sa Roman numerals kumpang, 0 na. Ang letter L, duwa ka po, 100 na naa sila mga kigilan. Ang gold, mao kini ang spelling sa gold. G-O-U-L-D. Matod pa nila nga ang yo mao ang V, equivalent kon tugban sa V ang yo. Therefore 5, ang L 50, ang D 500. So therefore ang total mo balor og 555. Ang Y, W-H-T-E. Kung sa may pintada sa Roman numerals, nini niya. Kay W, duha kayo, matod pa nila, ang usa kayo, 5, W, duha kayo, therefore, 10. Okay, doon ay letter I, 1, so therefore, ang Y, mutugbang siya og 11. Busa kung atong sumadahon mga binating kigilaan sa Ellen nga usa ka gatos, sa gold mga kigilaan nga 555, og sa white nga 11, ang sumada sa ngalan ni Ellen Goldwhite muabot kini mga binating nga kigilaan og 666. Mao ni pagtuki sa mga CFD. Biba na ko o tas-taas ni kaalam ni mga CFD. O kiniilahang giingon nga punto por punto ministry sa ininiya nga social media. Ang Bible Catholic sumala sa Uluhan 13 sa pahayag tudling 18. Pangalan ng isang lalaki. Ato basa og balik. Kailangan dito ang talino, maaring malaman ng sino mang matalino ang kahulugan ng bilang nakatumbas ng pangalan ng halimaw sapagkat ito'y pangalan ng isang lalaki, ang bilang ay 666. Di po ba ang nabasa, ang ating nabasa dito, pangalan ng isang lalaki? Bakit ang ngano ang mga CFD ila mang gigamit si Ellen G. White nga babae man na? Ha? Si Ellen G. White, sumala sa iyahang history, babae. Niya doon na si mga anak. O niya ang halima o ang mapintas ni mananap sa pinadayag 13:18, matod pa ni Juan Nibilador, lalaki. Lalaki. O niya ang iyang numero, 3. Diha palangdaan mga kaigalaan, makita nato ang bakak nga gitudlo sa mga magawali sa Romang Katolik. Pangalan ng isang lalaki, mauna ang mapintas ng mananap. Okay. Ato higala ipadayon ang maong debate ni Aprenta. Balita para sa ating panahon. At sabi dito, sila'y nagtrabaho ayon sa kasunduan ng United Bible Societies at ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ito ay Catholic version po. Tayo nito sa pahayag 13 verse 18. Kailangan dito ang talino. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang nakatumbas ng pangalan ng halimaw sapagkat ito'y pangalan ng isang lalaki. Iba ato mang nabasa? Niya gasud-on kini si Winter Talibong, matod pa niya,
Sa iyahang pagtuki, iyahang girefer ngito sa babae nga si Ellen G. White. Pero ang Biblia, lalaki man. Unya ang iyahang pagtuki, si Ellen G. White kuno, unya si Ellen G. White babae man to. Ha? Muna'y delikadong pagtulunan sa Roman Catholic Church o silahang mga maguwali. Ang naa sa Biblia, lalaki niya nagdala sa tulo ka size. Unya, iyahanggi toke sa defensor sa Roman Catholic nga babae si Ellen G. White. Si Ellen G. White umano, matod pa niya. Unya, babae mo si Ellen G. White. So, wagi matukma mga kagilaan. Ato ipadayon sa pagtugot. 33. Sabi dito mga kapatid, ano ba yung ibig sabihin na hindi sa Katolika dito? Uns mano. Pero sabi sa dictionary, yung titulo or title, maaari din sabihin na name o pangalan. Pangalan ng isang lalaki. So, saan referensya na maaari ang tukna ang tinutukoy sa hula na size. Kung ating basahin ang kapatid sa Aklat Katolika na tinatawag nating Doktrina Kristiyana, mayroong sinasabi doon na dyan doon, amari ba ipos muna dahil aking punin yung aklat na Doktrina Kristiyana dahil nandiyon sa bago. Sige, bro. Naka-pause on time, bro. Yan, no? Meron pa siyang natitira na 7 minutes and 28 seconds para sa kanyang pahayag, no? Para salita ka ba, Dewari? Tutunin niyo ko yung time. Okay, maraming salamat, Rajan, bro. Dito sa Doktrina Kristiyana, ha, na dito sa aking kamay, sa pahina, kantay 33. Sabi dito mga kapatid, ano ba yung ibig sabihin na Iglesia Katolika dito? Unsay Santa Iglesia Katolika? Mayong paglantag soong E.G. Salinas Tagli, bro. Mayong hapon, padayon gihapon ang pagminsahi sa pulong sang Dios. God bless you, God bless you, Arin Bisrael. Padayon gihapon diri ang kamaturan diri sa Candone Negros Occidental. Mayong paglantag soong E.G. Salinas Tagli. Salamat, bro. Okay, padayon ta. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binangyagan na tanan nga mihilan sa Santo Papa sa Roma na ilis ni Jesucristo Inisyo. Yung santo pala ang paniniwala ng bawat Iglesia Katolika sa kanilang Pope or Papa ay ilis ni Jesucristo Inisyo Inisyo. Okay. Gigamit nako ang Doktrina Kristiyana tungod kay ang pinadayag 13 sumala rining Biblia ang akong gihawiran. Catholic version. Lalaki ang giingon nga nag-refer ngadto sa halimaw kung napintas sa mananaw. Niya ang iyang numero 3 ka size. Lalaki ang gipasabot sumala sa Bible Catholic. Gamit nako ang Doktrina Kristiyana aron dugang pagmatuod nga kining papado adili man ni babae. Kining papado kundili ang papado lalaki man. Busa diha sa Doktrina Kristiyana pahina 33. Kay ang pagtuki ni Wendell Talibong, babae man ang iyang giingon. Ha? Atong balikan ha ang giingon ni Wendell Talibong higala nga babae. Ha? Kay nasaag man ang ilahang giingon nga bangiitan ko no niya at tumbalikan ng payag yun. Unang nagkwinta ni ini mo si Ellen Goldwine. Tanaw na to ang iyang ngalan. Ellen G. White. Kung Ellen Goldwine. Dimito na to ang ilang taktika na ang literyo parihara kuno og tugbang sa Roman numerals nga V. So kung maong kananaan ang literyo parihara sa letter V, 5 Japon. Sa ngalan ni Ellen Goldwine, duble ang letter L. So therefore, 100. Ang Ellen
Tungod kay ang E, wala na naa sa Roman numerals kumpang, zero na. Ang letter L, duha ka po, 100 na naa sila mga kigilan. Ang good, maukini ang spelling sa good. G-O-U-L-D. Matod pa nila. Nga ang yo, mao ang V. Equivalent kon tugbang sa V ang U. Therefore, 5. Ang L, 50. Ang D, 500. So, therefore, ang total, mubalor o 555. Ang usa kayo, white, sa L, gold white, muabot kini mga binati kay, na kaigalaan o 666. Dili ba si Ellen G. White babae man? Ang Biblia ang Catholic version, lalaki ang giingon nga halimaw kon napintas manana. Lalaki sumala sa gigamit ng Biblia ang Catholic. Pero ang pagtuon sa mga CFD, aba, babae man. Wa gid matunong mga kaigalaan. Og daghan ang mga rason bisan pamangani sa ngalan nga Ellen G. White, dili pud matukma na naa. Ah, pero ato na higala tukion sa sunod ng mga higayon. At ato sa higala ipadayon kining nindot kayong debate na mo ni Wendell Talibong. Ano? Ito bang isupit? Bayang paglanto, igsoong Diliusa Garasuta. Yes bro, go ahead bro, ask ko ni mo. Musukol ba ka og debate ni Wendell Talibong? Nao, nagdebate nami ni Wendell Talibong. Yamato pa sa ho sa punto por punto nga si Jando Labado, kini nga tema, wala pa iyahang nabati nga nakigdebate ani. Sukat-sukat, maupan niya iyahang pagkadungog nga mauni ang tema nga nagdebatehan. Pero siya may gahatag sa tema sa kuwa para akong pamatud-an kining papado nga mao ang gipasabot nga tulo ka size pinadayag 13. Nganong ako man ang gidawat ang gihatag nga tema tungod kay Unang Pedro, Uluhan 3, Tudling 15 nga, kinahanglan andam ta manubag sa mga pangutana. Kabahin na sa ito ang doktrina sa mga Adventista na itong gituuhan nga ang papado mauna ang mapintas ng mananap o ang gipasabot nga nagdala sa numero sa tulo ka size. Okay, padayon tayo gala. Ito, ayon sa nakasulat sa doktrina. Mayong paglanto, igsoong Dundun Solano, happy viewing bro. Diana, ito ba yung anak sa Diyos o anak ng Diyos? Dahil ayon sa John 3:16, yung Kristo na tinutukoy ay anak sa Diyos. Ibig sabihin kung ang ang kaniyang official na deklarasyon na siya umano, ang bawat Iglesia Katolika ay naniniwala na ang kukumano ay uli ni sa Kristo. Ibig sabihin, yung sa Kristo noon, yun ang anak sa Diyos. Okay. Mauni ang gigamit akong referensya. Referensya ni Iglesia Roman Catholic Church nga tungod kay ang Bibliang Catholic version, lalaki man ang ipasabot nga mapintas yung mananap. Bosa, gigamit ako ang Doktrina Kristiyana pahina 33 nga ang Santa Iglesia Apostolica Romana, nagatuo sila nga ang Santo Papa sa Roma mao ang pole ni Kristo dinhi sa yuta. O niya kay ang sukaranan sa mo ang debate Biblia magreferensya. So, pag-ingon nga ang Santo Papa kuno mao ang pole ni Kristo dinhi sa yuta, unsa man sa English? Vicarius, Vicar of the Son of God. Nga sa Latin, Vicarius Pilidi. Ya, aha man, nakita nato sa referensya, dili libro sa Adventista ha, kay umugamit tag libro ng Adventista, maingon man sila nga bias kuno. Unang mugamit tag libro, nga dili libro sa Adventista. Basta mabasa, sumala sa mabasa. Gigamit ako igalang usa ka kinini ang referensya nga nagsulti nga ang kinini ang papado mao kini ang gisulti nga Vicarius Pilidi
ya ato nga basahon mga kaigalaan niya murag palubat atong cellphone rapod mas mawala ni galit karon ha ato sigala padayon og pabinaw ha anak samahan nga Dios ibig sabihin puli sa anak sa Dios pero ang kanilang argumento hindi puli sa anak sa Dios daw ano dahil may yan ang kanilang argumento eh. Pero yung sa Kristo, alam natin na anak sa Diyos yun. Now, kung ang Papa sa Iglesia Katolika ay kanilang pinaniwalaan na puli ni sa Kristo, ibig sabihin, puli sa anak sa Diyos. Ibig sabihin, ano ba yung puli sa anak sa Diyos? Or vicar of the Son of God ayon dito sa reverence dahil ang paksa Biblia o reverensya. Ayon sa reverensya, historical, philosophical, and legal condition, dito sa King Kamay ang aklat na ito. Hindi ito aklat sa Adventista. Reverensya ito. Dito sa pahina 22 o 22, ano ba yung sabi dito dahil ang ating oras na pahin natin dito, even this church, yung Katolika, neither was the Pope, yung Pangulo umano, na simbahan Katolika, yung Pope, from Latin Papa, meaning Father. At sabi nito, the Vicarius Filii, or the representative of Christ here on earth. He was named the Universal Head of the Roman Catholic Church. So ayon sa referensya, yung Papa sa Latin, ang meaning Father, at sabi nito, Vicarius Filii, ayon sa referensya, na kung ating pintahin dito mga kapatid, yung Vicarius Filii sa Roman numerals, at alam din niya sa ating itong nalit na si Berwin Natalino, na yan ay ang total sa Vicarius Filii sa Roman numerals yan ang yun po ay 666 at yan ang ating paksa ngayon na patunayan ko na yung Pope ay ang katuparan sa Revelation na tatlong size. Nabasa ko sa referensya na Vicarius Filii at sa kanilang aklat sabi nila puli ni Jesucristo at sa Biblia pangalan ng isang lalaki yung pangalan sabi sa diksyonaryo ang title magiging isang pangalan din isa sa mga yung title as a name so kung yung titulo yung Pope is title pala sabi nila pero maaari din tawagin pangalan so hindi babae kundi lalaki bakit nagiging 666 yung Pope dahil nga sa kanyang pahayag na pag-aangkin na siya umano ang anak sa Diyos o siya umano ang Kristo din sa yuta. Kaya sa aklat o sa sulat ni Apostol Pablo sa Tesalonica ay tinatawag niyang Manusin. Sino kapag aangkinin mo yung Kristo na nasa langit, anak sa Diyos, aangkinin mo o ikaw yung baykar o kahalili. Sabi ni Pablo, pag aangkinin yan bilang isang Diyos. So yung isang Kristo ng Iglesia Katolika ay nasa Roma. Doctrina Christiana, pahina 33. At kanilang kanilang pinaniwalaan yan. Kaya nagiging katuparan yan sa Revelation 13 verse 18, pangalan ng isang lalaki ay ang bilang ay size. Kaya sabi ni Pablo sa kanyang sulat, ito ay isang warning po sa Thessalonica. Ito pagtuligsa sa... Okay. Okay niya akong gigunitan nga referensya kay ang amo nga sukaranan sa
tema Biblia magreferensya. Gigamit ko ang Bibliang Catholic version na ang halima ura mapintas ng mananap. Mato pa ni Juan Revelador, lalaki niya. Lalaki ang mapintas ng mananap. Niya ang iyang numero 3 ka 6. Bayong paglantaw igsuong otaner ano labak. Okay. Now, kay lalaki man sumala sa Bibliang Katolik, gigamit ako ang librong Katolik nga ang Santo Papa nila, lalaki man. Unya ang deklarasyon sa Iglesia Katolika nga ang papado umano, mao daw ang puli ni Kristo din sa yuta. Nga pagprove ana, nga kanang pag-ingon vicar or puli ni Kristo din sa yuta, di atong gibasa ang referensya dili libro sa Adventista. Historical, philosophical and legal foundation nga gisulat ni Cecilio dire sa pahina 22 nagkanayon ini mga kahigalaan. Heading this church, matod pa, heading this church leaders was the Pope. From the Latin Papa, meaning Father. The Vicarius Filii, or the representative of Christ here on earth. He was named the universal head of the Roman Catholic Church. So, ato nabasa ang pulong Vicarius Filii. Mato pa igsoong otaner anulabak by war. Okay, salamat kayo igsoong otaner anulabak. So, atong gibasa ang referensya nga ang pulong Vicarius Filii. Now, atong ipakwinta na sa pari higala, pari sa Romang Katolik, ha? Atong ipakwinta na naa. Kanang gingon nga Vicarius Filii, matod pa sa referensya? Niyahan, niya ang pagkwinta sa pari sa Romang Katolik, mga kaigalaan. Siya ang atong pangkwintahon ni ana, ha? Ay mo ka kabigla, ha? Kibasin ang mabigla mo higala. Di ay igsoon ang dikla ang pagkwinta sa pari sa Romang Katolik. Lagi sa titulo, sa tiyara, sa Santo Papa. At ang ito, ang liberty, equivalent to the time, ang I, 1, ang letter C, 100, ang A, 0, ang R, 0. Ngayong paglantay, Gisong Eugene Pellegrino Bernardo Gapo, Richard De Liusa, Grasuta Ignacia de Betme. Nag-reply ko si Mohang chat, Gisong Eugene. Akong gihatag ni mo ang schedule ko, nga bakante ko adlaw, pero sa magabi, natay programa sa radyo man, niya mahumanta sa radyo alas 8:00 man, niya muli pa ko ana. So nako sa mga alas 9 sa gabi, pasakan na sa bakante na ko ana. Okay? So, nagpaabot ko si mo reply. Okay. Atong ipadayon ang pagkwinta sa pare sa pulong Vicarius Filii higala. O I, 1, U, 5, O S, 0. Mayong paglantog soong Nuiski Nasis Kabaluna. Ato nang itunta ng eksuna, itunta na sa 112. O niya, Filii. Ang F, 0. Ang I, 1. Ang L, 50. Ang I, 1. Ang I, 1. Ang D, 500. Ang E, 0. Ang I, 1. O total sa 554. So, ang 112 plus 554 o total sa 666. Nga hinahamay sa tiyara sa Papa. Therefore, so dili ba? Gikwinta sa pari ang pulong Vicarius Filii nga sumala sa referensya. Pahina 22, heading this church, leaders was the Pope, lalaki ni Pope, ha? From the Latin Papa meaning Father, the Vicarius Filii. Di po ba nabasa ko dito sa referensya? Now, ato higala, ipadayon tong debate namo ni Wendell Talibo. At ipadayon na ang maong debate. Bata tulik na. Kundi ang ating ginawa ngayon, ating inoosis. Anita sa answer ang question ni Gala. Ito yung tanong.
Okay, may counter objection si Brother Pili. Pagbigyan na natin para kay Brother Wendell sa 10 minutes na pagtatanong. Brother Wendell, okay. Ready ka na? Ready na. Ang agenda. Okay, go ahead. Unang tanong, ginamit mo ang Revelation chapter 13 verse 18 na sabi mo ang papangkatuparan nito. Sa Revelation chapter 13 verse 17, walang sino mang makapili kung walang tatak sa halimaw. Tanong, kailan naganap na ang mga Katoliko hindi makapili at hindi makatinda kung walang tatak ng Papa? Maraming salamat para sa tanong. Dito rito, mayroon pa pong objection rito. Yes, ano objection? Ang pagsako ko hindi tungkol sa bili, hindi tungkol sa... Yan, nag-object ko sa moderator. Kinama na sa rules. Nasa rules nga kung na-objection i-address sa moderator. Yan pangutana ni Wendell Talibong. Nag-iswat naman siya og di kapalit o di kabaligya. Kung walay marka. Unya ang tema nako na naaraman sa pinarayag 13:18 kung kinsa ang gitagna ni Juan de Velador nga nagdala sa Toluca 6. Mao nay paksa o tema. Sila pa'y gagamaan na. Pero ang unang pangutana, miabot naman atong pagpamalit o pagpamaligya. Ngawa mong kumagtima, ana. O nang mi-object ko sa moderator. Pero tanawa si Wendell Talibong, mo-counter po na siya object ka ron. Ato pa pinaw na. Pagpalit, yung aking paksa tungkol sa 666, yung O, at wala nakalagay dyan na pagbili at pagpalit. Sa tema na mo o sa paksa nagdebate gani kanay tema wala ginabutang diha nga pagpalit o pagpamaligya wa gyon ang nabutang sa tema nga sila ang gagama sino ang katuparan sa hula sa Revelation 13:18 mao na tema mo nang akong gi basa ang Biblia. Sa Bibliang Catholic version, nga lalaki ang giingon ni Juan de Velador, nga halimaw, umapintas mananap. Nga pag-prove niya na, nindagan ko sa aklat, a Katolika nga ang papado, lalaki man ang papado. O niya, ang deklarasyon sa simbahan Katolika, gaangkon man ang Iglesia Katolika nga, mao daw na ang puli ni Kristo dinis yuta. So, unsa man na sa English, Vicar of the Son of God. Nya sa Latin ana sumala sa referensya Vicarius Fidei. Motong atong gipakita ang payag sa pari nga gikwinta niya ang Latin nga Vicarius Fidei og kini na agis papado. Ha? Gikwinta sa pari higala. Atong balikan ang payag sa kada pagkwinta sa pari mga kaigalaan, balikan tang payag sa pari. Naging sa titulo, sa tiyara, sa Santo Papa. At ang ito, ang letter B, equivalent to the sign, ang I, 1, ang letter C, 100, ang A, 0, ang R, 0, kung ang mo, I, 1, ang U, 5, kung ang S, 0. At ang nangitunta ng eksena, itunta na sa 112. Kung niya ang Fidei, ang F, 0, ang I, 1, ang L, 50, ang I, 1, ang I, 1, ang D, 500, ang E, 0, ang I, 1. Itunta na sa 554. So, ang 112 plus 554, o total siya 666. Niya hinahamay sa tiyara sa Papa. Therefore, siya ang katumanan sa pinadayan sa Risi ni Shelso. Di po ba? Inyong mga nadungog mga kaigalaan, nagkikwinta gina sa pare, kanang Latin word nga Vicarius Fidei. Nga kini di ay usa kini sa mga titulo sa papado sa dihaming deklara ang Iglesia Katolika nga mao daw na ang papado umano mao na ang puli ni Kristo dinhi sa yuta sa English Vicar of the Son of God sa Latin Vicarius Fidei.
Nya lalaki man ang giingon ni Juan de Villador. Nga halima o mapinta si mananap. Therefore, wailain. Nga gipasabot niya na og natuma na sa papado sa Roman Catholic Church. Di po ba? Ano yan? Kinilagi yung pagtuon-tuon nagi sa CFD, di ba? Kinatong kaatba nga Swindle Talibo. Gatuon-tuon siya, o niya, ang ihang pagtuon. Ha? Tanawa, ha? Sa amo ang kinini ang answer ang question. Ming angkon gid Swindle Talibo nga dili, dili babae niya tong paminaon ang maong nga payag. Meron talaga yan umano si kapatid na Warren Bisirel sa Seventh Day Adventist. No? At ang paksa na patutulagayin ngayon ay patunayan niya na ang baka umano ang katuparan sa hula sa hayop, no, na nagkasulat doon sa Revelation. So napagkaganda ito na paksa mga ang kapatid. Ayon sa Biblia, Catholic Version, ayat 18, ito'y pangalan ng isang lalaki, ang bilang ay 666. So ibig sabihin, kung nangitim na ng ating kaibigan na si Pagwindan Talibo na si Lin Jual, ay hindi niya, magamit. Nga nung mingon man kung gamiton man Wendell Talibong ang ngalan ni Lindsay White, di, dili na niya magamit. Kaya akong nabati ang iyang mga video nga kuno si Lindsay White kuno ang tulo ka size. Unya, sa Biblia, lalaki man ang gingon. Muna ang akong premise daan nga dili na magamit nga taktika ni Wendell Talibong sa mga CFD. Kanang ilang giingon ko no nga si Lindsay White. Niya ato igalay pa dayon. Dahil ang sabi nito, pangalan ni isang lalaki. Meron kang 10 minuto for your press examination na affirmative ko na gabi. Go ahead, no? Kung kapag ikaw ang handa. Okay, salamat, moderator. At ang unang tanong ko, kapatid na Wendell, sa paksa natin nagkalagay na ang po ay ang katuparan sa hula sa Revelation 13:18 na 666. Ang tanong ito, sa langin ka ba sa Bibliyang Katoliko na ginamit ko na magandang balita Biblia na pangalan ng isang lalaki? Sa langin ka ba o hindi? Ito ang sagot. Sa langin ako. O hindi po ba? Sumasang-ayon siya nga lalaki gyud ang mapintas mananap. Lalaki. Unya kilalaki man, so kining papado, babae din na, lalaki oy. Unya ang deklarasyon sa Iglesia Katolika, unsa man, mauda ko no ang puli ni Kristo, dinhi sa unsa, dinhi sa yuta. Nga sa English pa, Vicar of the Son of God, nga sa Latin, sumala sa kong gibasang referensya, page pahina 22, Vicarius Pelidi. Nga gikwinta man sa pare nga si Darwin Gitgano, pare sa Roman Katolik. Munang miangkon siya. Sa lapunan translation na isang lalaki, ipaluap na tanong. Nang sangayon ka na pangalan ng isang lalaki, sangayon ka din na hindi babae. Gitubag naman niya nga lalaki yun ang napintas yung mananap. Pero nganong sa iyahang pagkwenta, gikwenta man niya nga babae man, matod pa niya. Nga mitubag mo siya, lalaki gyud ang mapintas ng mananap. Niya? Ato, balikan itong iyahang pagkwenta-kwenta. O ni ang delikado sa mga CFD o Marumang Katolik maguwali. Niya igala. Unang nagkwenta ni ini mo si Ellen G. White. Tanaw na to ang iyang nanan. Ellen G. White. Kung Ellen Goldwine. Ah, di ba? Gikwinta ni Wendell Talibong, si Lindsay White. Hindi po ba? Si Lindsay White babae man?
Nga nga nung ikwinta man nimo nga, ming angkon ka man nga lalaki. Sumala sa Bible Katolik, wala naman po ika, di naman kalusot. Nagapos man sa katarungan. Lalaki ang nasa Bibliyang Katolik version, lalaki ang ipasabot na halimaw. Nga ikwinta niya, ang ngala ni Ellen G. White, babae man si Ellen G. White, di ginupasar. Bato pa ning soong Teodoro. Ha ha ha. Kining wala tingali, kining wala tingali ni kaon na mas mo. Nagtuon ning tawana, makalumpag siya sa simbahan Katoliko. Matupan niya, wala gani ni mabuntog ning simbahang panahon sa mga napulo ka mga hari nga nagluto sa Katoliko. Matupan niya ha. Okay, asa man to? Siya pa ka ha, kining tawana kadugayan magkatoliko ka brother kay sige man ka og appreciate ang anang katoliko. Matod pa niya. Okay. Sumala sa Biblia. Kinsa may naglutos di ay? Nganong miingon man ang iyong libro nga ang pare o ang iyong Santo Papa nga si si Pope John Paul Lasica nangayog pasaylo. Ato pa ang simbahang Katoliko mo'y naglutos, dili ka mo'y gilutos. Pagtuon-tuon pod igsoon. Sumala sa librong Katolik mga kahigalaan. Dili sa pahina 90-91. Unsa may giingon mga kahigalaan? Matod pa rin hi mga igsoon. 90 o 91. Nagkanayon din eh. Matod pa, dire mga kaigalaan, Pope John Paul Lasica apologized for a lot of the church mistakes. Hindi po ba? Nga sa tuin niya, matod pa din eh. As part of the Jubilee Year 2000 celebration, John Paul Lasica publicly asked God for forgiveness and forgive those who had harmed the church. Yung sa maning salaa sa iglesia nga ang papado mismo nang ipasaylo. The church since in general refer to inquisitions. Nag-refer dahil nga to sa inquisition kaniadto. Kinsa man naglutos kaniadto ang naglutos ang Roman Catholic Church. Ang gilutos katong mga Kristuhanon. Hindi po ba? Munang ang Roman Catholic Church na ngayon pasaylo ang papado, wagi kaguanta na ba? Na konsyensya na pag-ayo. Na ngayon pasaylo sa sala nga nahimo sa maong simbahan. Gani, gidungagan pa na higala sa Santo Papa sa Roman Catholic Church nga si Pope Francis karon tanawa ha? Paminawa ang pangayog pasaylo igsoon sa kinini ang Santo Papa sa Roman Catholic Church nangayog pasaylo igsoon ano man ila man ang giangkon gon na atong ipabati kaninyo ang giingon nato nga ebidensya ni ang mga kaigalaan ha paminawa ninyo ni niya. Makasaysayan ang pagbisita ni Pope Francis sa Ireland itong linggo kung saan humingi siya ng tawad sa mga naging kasalanan ng simbahang Katolika sa bansa. Hindi po ba? Recorded na sa kasaysayan nga ang sala sa Iglesia Katolika Romana kay ilang gilutos ang Kristuhanon kaniadto. Katong tinuod nga Kristuhanon. O niya, ato paging dungagan mga kaigalaan na naa, ha? Ato pang dungagan na naa. Matod pa din sa kinini ang pahayag sa kanhi nato nga presidente sa Pilipinas. Tanawa, paminawa ang iyahang kato mga tao nga nagtuog history, dili ng history. History yun nga na-record sa Biblia o sa referensya. Ato pa ang Biblia gasulti na daan nga dunay pagpamatay pati yun ang mga balaan. Gikumpirma na sa history. Di kay
Kinini ang history ra unya wala sa Biblia gitagna. Mas may nang Biblia basahon nga dunay gipatay ang mga balaang tao sa Dios, gipatay sa maong babae. So mo na itagna sa Biblia. Atong i-play kining uban ng mga tao nga nagtuki og history. Dili history ha. History gyud igala niya. Hindi ka kayang correct ninyo yung mga abuses na pare. Until now, you have not done anything. There's so many abuses that the church has committed. Many abuses that the church committed. Daghan ang mga pag-abuse sa Roman Catholic Church, mga kaigalaan. Ha? Kadto lang pagsulod sa Pilipinas sa mga Espanyol. Unya ang Espanyol ug ang Roman Catholic Church nga giusa. Unya kadto mga Pilipino nga dili mudawat sa Roman Catholic Church, aba gipangpugos. Gipangsunog. Muna na ay Inquisition hitabo. Ha? Now, even ang kanhing presidente, kato mga tao nga tas-taas ang hibaluan ba? Onya, kanag yung musultis tinuon. Mabitaw na nangayog pa silo ang papado, sumala sa pahina 93, page 93, ha? Nangayog pa silo. Pope John Paul II apologized for a lot of the church mistake. Onya, kining church mistake, matod pa, refer to inquisitions. Hindi po ba? Karon, ato naman ang napahibahan. Niya ka nang gingon mo nga dili malumpag ang Iglesia Katolika? Nay malumpag ana? Ang malumpag ana, igsuon ang gingharian sa Dios sa iyong pagbalik. Sumala sa Daniel 2, ha? Ang malumpag ana, mga kagalaan, ang gingharian sa Dios sa iyong pagbalik. Atong basahon, ha? Daniel 2, versikulo niya, 44. Sa panahon ni ining mga harian, ang Dios magtukod upo sa kagingharian, og dili kayon malumpag ni ang iyahang gahum, maagaw sa laing katawhan. Dugmo ko niya kining mga gingharian, og kini mao ilang katapusan, og kining maong gingharian, mabarog hangtod sa kangturan, mauni ang gingharian sa Ginoo. Mauni ang pagbalik sa Ginoo na si Kristo magahari mga kaigalaan. Nya kananas pinadayag 21, nga ipakanaog si Ginoo ang bagong Jerusalem. So kanang mga gingharian karon nga nasa kalibutan, nga nakigilawas, subala sa pinadayag 12, ang mga hari sa yuta nakigilawas ngadto sa daotang babae. Ato pa, ang Roman Catholic Church ug ang mga hari sa yuta nakigilawas ngadto sa Roman Catholic Church, ngadto sa Vatican. Ha? Unya kanang tanang gingharian nga nasa yuta karon. Mabitaw nang kanang nasa pinadayag 13:1-5. Matupan ni Daniel ni John Revelator, kinsa bay makasukul sa mapintas mananap. Niining yuta ay higala, lisod suklan ang papado. Nganuman kay under pamangani niya ang mga hari sa yuta. Ha? Tanawa ni usa ka libro ha. Dere sa page 34. O pahina 34. Matod ba rin? The Catholic Church held so much power during the medieval times and even until the 16th century in Europe that even the kings of Catholic countries came under the influence of and control of the Pope. Daliman ka, bisan mga hari under paspapado. Nga naman, ingon si John Revelator, Revelation 13:1-5, kinsa ba'y makasukol sa mapintas mananap? Iatras niyo sa 4, kay ang mapintas mananap
nakadawat og gahom gikan sa dragon. Gihatagan og gahom ang mapintas nga mananap, gihatagan og gahom sa dragon. Gahom power, gahom trono og pagbulutan. Ang gahom sa papado, ecclesiastical power. Ikaduha, political power o civil power. Munang ang mga politiko, ang mga hari o presidente sa kalibutan, muna, ubos pagani sa kontrol sa papado. Wala may laing kipasabot niya na. Kanana sa Biblia, ang gitag na ana maugit ang pagtungha sa papado nga mag-angkon sa iyang kagalingon na siya kuno maumpuli ni Kristo. Nasumala sa referensya Vicarius Felidi, og muna ang among tema ni Wendell Talibong. Mato panigsoong babor. Taktika na niya aron daghan og viewers. Kay dili basta-basta na iyang target. Hehehehe. Ang ato din himanggod kanang Seventh-day Adventist Church nga nagdala sa three angels. Revelation 14, sugod ka sa size padulong na sa 11. Nagsinggit ang tulo ka manalunda. Unya kanang singgit sa tulo ka anghel o manalunda nga nasa Revelation 14, nagapasidaan na ang atos kalibutan. Naa ang unang singgit sa anghel, Revelation 14, verses 6 to 7. Unya ang ikaduang singgit sa anghel, Revelation 14, verse 8. Unya ang ikatulong singgit sa anghel, Revelation 14, verses 9 to 11. Muna matandugid ang mapintas ng mananap o ang iyang marka nga nagpasidaan ang ikatulong singgit sa anghel kung kinsa ka itong musimba sa mapintas ng mananap o sa larawan niya mudawat sa marka adlaw o gabi ipagasakiton. Muna matandugid na higalad. Ezekiel 2:7 ingon ang Ginoo, mamati man sila o dili isulti ang pulong. 33:7 sa Ezekiel, isultig agig pagpasidaan kanila. Mudawat mong tagpangutana. Tawag mo sa itong cellphone. Kung kaniya man ta sa pagtuon karong panahuna, samtang abderto pa ang kalooy sa Ginoo. Samtang abderto pa ang kaluwasan. Mayong paglantaw, igsoong George Rilieta. Matot pa igsoong Earl Sanchez Bene? Daniel 2:44. Context to Matthew 16:18. Una yun di ay sa magtutukod nga Dios ang iyang tinukod. Daman sa damgo. Matod pa niya. Daniel 2:44. Matod pa niya. Una yun baday ko no? Kanang Matthew 16:18 nga gisgutan ni Kristo nga natukod sa iglesia. Unya, ningon man ang pari sa Roman Catholic nga sa Matthew 16:18 walay mabasa diha nga Roman Catholic Church. Di po ba? Ato naman ang giplis ng aging mga live streaming na to. Nga walay mabasa diha sa Matthew 16:18 nga Roman Catholic Apostolic Church. Anong ipugos nga na ninyo? Muna resulta ni Wendell Talibong nga nagtampered na lang og Biblia nga gipapilit sa Matthew 16:18. Naman na sa to ang live streaming kaganina. Ha? Unya kanang gusto ba niyo nga tubalikon higala igsoon? Nga naaman na sa debate nga baga ang naa sa katong Bible nga gihawira ni Wendell Talibong nga Matthew 16:18 baga-baga to ba nganoman? Kay gidug kanang gipapitlan. Munang nabasa sa Bibliang tampered niya nga Roman Catholic Apostolic Church. Pero sa Bibliang gigamit sa INC, anipis dito nga naman, wala man ito papitli. So kanang Matthew 16:18, igsoong Earl, nag-refer na nga ito sa Iglesia o sa Grego Iglesia, ikago sa iso Petro Kamuti Iglesia. So kanang pulog Iglesia, mga tao man na. Unya ang pagmatuod niya na sumala sa pinareya 14:12 sila ang katauhan sa Dios nga nagtuman sa kasuguan. Di ba? O niya ang fountain nga si Kristo nga matod pa sa
Efeso 5:23, si Kristo ulo sa iglesia. O niya kay ang Roman Catholic Church bala sa referensya, ang papado man mao ilahang head of the church, di wa gyud na mao. Atong balikan ha, page 22. 22 higala. 22. Matupahiding this church leader was the Pope from the Latin Papa, meaning Father, the Vicaris Filii, or the representative of Christ here on earth. He was named the universal head of the Roman Catholic Church. Ang papado mao kunoy ulo sa iglesia sa Roman Catholic Church. Nya di gin mamatakdo sa Biblia ana. Kay ang ulo sa iglesia, head of the church, sumala sa Ephesians 5 ug sa Colossians 1, si Jesus Christ man mao'y head of the church. Nya kanang church kon lawas kon iglesia, of course magdugtong gin ang ulo lawas. Di po ba? So ang iglesia musunod na ni Kristo. Nya unsa may sundon sa iglesia? Katong gitudlo ni Kristo. Juan 2:76, mayon si Kristo ang buot mo lagad kanako, kinahanglan musunod nako. Munang ang lawas nagbantay gina sa adlaw sa bado. Kasi Kristo nga nagtukod sa bado man ang iyang pag-adto og simbahan. Di po ba? So kanang Daniel 2 nagiskutan diha, nagrefer man guna sa mga giharian ba nga dunay mga lain-lain nga giharian nga migahong or mugahong sa kalibutan. Apan ang last na kingdom katong pagbalik sa Ginoo, ha, nga naay bato nga nakita ni Prophet Daniel nga mudugmok sa tanang gingharian sa yuta. Unang Korinto 14, si Kristo mao na ang bato diha. Ang bato mao na si Kristo. So ang ginghari ana, Mateo 25, ang ginghari ana ni Kristo sa tupas iyang pagbalik, dugmokon kining mga gingharian ni ining yutaa. Niya pinadayag di City 2 ang mga hari sa yuta, nakigilawas man ngadto sa Babylonia, ngadto sa inahan, Mother of Harlot. Di ba? So mao na ang konteksto di higalang Earl Sanchez. Okay. At higala ipadayon, ha? Okay, may counter-objection si Brother Wilden? Ang tanong ay very related sa topic dahil ang ginamit niya Revelation chapter 13 verse 18 ang Papa umano ang katuparan. Ang naunang chapter nito. Matupanigso ang Earl Sanchez gamit deka history. Mga popes, di ay founders kay head of the church man, palabas ni mo. Tikasan ka man. Wala man ko magtikas din he. Ako ramang gibasa diri ang unsay mabasa. Ningamit ko history. Hob 8:8, malas Biblia ang Living Bible, read the book, the history and see. Pero walay authority ang history nga magbutbuot ng wala sa Biblia. Mahimo ng history. Mugamit lang kag history kung adunay pagtugot sa Biblia, pangalitan. Pag-ingon sa Revelation 17 verse 6 nga ang babae na hubog sa mga dugo sa mga balaan kay gipamatay man niya. Nya aron pagkumpirma ana kung kinsa ng iglesia ha na nagpatay sa maong mga balaan nga katawhan sa Dios, mudagan ka sa history. So diha pa ka mogamit og history. Nya kinsa man na sa kasaysayan nga nagpatay? Way lain. Kinsa? Ang imong gipasakupan. Di po ba? Mabitaw na ngayon pasaylo ang papado. Ha? Sumala sa 93 sa maong libro. Tuig 2000 si Pope John Paul Lasikan nangayog pasaylo at tubangan sa katawhan publicly tungod sa mga sayop na nahimo sa maong simbahan. O niya, mugamit pag ita o Biblia diri higalay so. Gamito na to kini usa ka hubad sa Biblia. Ha? Usa ka Biblia mga kaigalaan. Ariya.
Nga kanang Revelation 17 verse 6, gilutos ang Kristuhanon, ang galutos ang Iglesia Katolika. Igor ako nagbasa sa mga dokumento. Basahon ako ng Biblia ha, basahon po na akong referensya ang mga history. Kaya ha, Revelation 17 verse 6, mato pa din eh. And I saw the woman drunken with the blood of the saints. Refers to these empires and therefore religions was persecuted. Israel during Old Testament times, actually up to the time of Christ. And with the blood of the martyrs of Jesus, points to the millions in the church age who gave their lives for the cause of Christ. The Roman Empire began this persecution of Christians and was followed by the Catholic Church. Di po ba? So, ang paglutos, nagsugod na sa daang tugon. Gilutos, matupad ni Biblia, gilutos sa mga imperyo o sa mga pagkakarelihiyon. Niya pag-abos sa bagong tugon, gilutos sa mga Roman sa mga imperyong Romano. O niya pag-abot na sa mga Dark of Ages, ha? Gilutos ang Kristuhanon, it was followed by the Catholic Church. O niya sa kasaysayan ba, wala bay na record sa history na ang Iglesia Katolika nagapatay sa daghang mga tao na ana higala igsuot. Na ana. Even sa Pilipinas, sa diha miabot ang Espanyol o ang Roman Catholic Church, nag-iusa ba the marriage between the church and the state? Nga kato mga Pilipino nga dili budawat sa Iglesia Katolika nga doktrina, pugsun Inquisition ang labas. Hindi po ba? Nga na-record man na sa history. So ang Biblia gasulti nga nagsugod kini, sunod, uniya it was followed by the Catholic Church. Hindi po ba? Now, ato basahon ng usa ka higala. Mato pa digsoong Sanchez, hihi. Dawat ay ka history basta ampay sa imong gusto. Hobot so otso, Living Bible, read the book, the history. So gahatag ang Biblia otoridad nga mabasa ka sa kasaysayan. Before ka mato sa history, dapat na ay pagtugot sa Biblia daan. Pero kung magamit kag history, nya diferensya po sa Biblia, adili na sa history. History. Sugi-sugilanon. Di po ba? Nya, atong basahon mga kaigalaan. Ha? Atong basahon ang usa ka kinini ang pahayag din. Okay. Atong basahon ha. Kining usa ka civilization. Ikaunong edisyon. Ha? Tanawan niya. Pabinawan niya. Pahina 442. Gipang sunog. 442. Gipang sunog mga kaigilaan. Ha? Gipang sunog. Born. Mato pa din niya. Ha? About 300 and other Protestants born as heretics. Adunay 300 uguban pa mga Protestante gisunog. Unya gitawag sila heretics. Unya kinsa man ang heretics? Subala pa nining usa ka librong Roman Catholic Church, Doktrina Kristiyana, kinsa man ang mga heretics. Maukad tong mga dili sakop sa Roman Catholic Church.
ang heretics ko no, matupas sa Roman Katolik, kahit itong dili sakop sa Roman Katolik, niyagi pang sunog man to. Na ay 300 o uban pang mga protestante, gisunog na buhi. Muna, ang kinini ang history nga nagkumpirma sa ang Biblia gatag na, niya gi-confirm sa history. Dili kay mabasa, humala ni ining encyclopedia si Kristo mao nagtukod natutpan ninyo. Unya pagkaabot sa Biblia, moingon ang pari, dili basihan ang mabasa sa Matthew 16:18. Sa to pa, wa gid ay mabasa sa Biblia na si Kristo mao nagtukod sa maong pundok, wa gid ay mabasa. Mao nang kanang maong history nga gamiton ninyo, sa diya mo gamit mo kanang magtima mo founder. Diferensya na sa Biblia pinangga. Age. Mato panigsuong Sanchez asa po nabasa nga ang history is story. Age. Niya. Yeah. Ato masaw. Sa Biblia. Biblia ha. Sa ikaduhang Timoteo. Uluhan 4. Tudling 3. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunoa ang ilan na, ang inalamang gusto ang ilang sundon o magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamaturan o dili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. Istory ba? Sogi sugilanon, tumutubo ng sugilanon. Mayang paglantay soong Edel Barnas Salinas. Nato panig soong George Relieta, bro Robin Gambi, pasok bro. Okay, salamat sa ato mga igsoon. Nato panig soong Sanchez. Hehehe, walay mabasa sa Matthew 16:18. Kinsa pud na is the church ba nga ang nga made in America? 1863 or Catholic Church of 33 AD. Matupan niya. Head of the church mauna day founder. O niya kay 26 mana sila gikan ni San Pedro. Sila po mga founder. Sihihihi. Ang unang mga apostoles. Kato ba mga apostoles ba? Mag-ingo ni Pablo nga si Kristo ulo sa iglesia. Nakasabot ang mga apostoles. Nga dili sila pwede mahimong ulo sa iglesia. Ha? Si Pablo miingon, Epeso 5:3, si Kristo ulo sa iglesia. Nga po na sa Kolosas 1. Busa, ang mga apostoles, musunod na si Ginoo. O dili sila mga, ha? Dili sila mga has, pag-ilog. Pero ang Roman Katolik, naghimog, nagbutbuot nga ang dapat ang ulo sa iglesia si Kristo unta, pero ang ilang ulo ang papado naman Hinoon. Wa ginatunong. Ha? Nga ingon ang mga apostoles buhat 5:9. Unahon pagsugot ang Dios dili ang tao. Pag-ingon ni Pablo, ang ulo sa iglesia si Kristo ha. Muna klaro. Nya matupan nimo. Kanang Matthew 16:18, kinsa man is the church nga made America or Roman Catholic nga 33 AD kuno matud pa niya. Atong tubago na kanang nindot nga pangutana. Okay. Atong basahon una kining okay, anita sa Biblia sa Kristohanong Katilingban edisyong Katolika Pastoral. Sa Old Testament, there is Genesis 2 o sa Exodus 20, giisgutan na ang pulong sa balista. Sa balista, naana sa Old Testament. Ato pang basahon ang New Testament, bagong tugon ha? Ato pang basahon ang bagong tugon. Kaya naman sa Old Testament ang sabadista.
Anhi po ta sa bagong tugon? Para pagkunik ba? Ha? Hmm. Anhi ta sa duway version nga Catholic version nga Biblia? Ha? Yeah. Atong basahon na Igsoong Sanchez. Matod pa din he. Ha? Sa Mateo 12. Mateo 12 ha. Ang uluhan niya. Si Jesus Ginoo sa Sabado. Ese. Matapos Bible Catholic Dual Version. Si Jesus Ginoo sa Sabado. Anhita sa karaang Biblia pag yun. Kanang Sabado di ha, nga si Kristo Ginoo sa Sabado. Dili ba na Sabadista si Kristo? Anhita sa karaang Biblia. Okay. Mateo 12. Karaan na kinahigala kay kung ano man ginisya. Nagagisi-gisi na gid ba? Mateo 12. Mm-hmm. San man eh? Pwede na man ginisya-gisi ah, higala igsuon. Si Jesus Ginoo sa Sabadista. Oh! Sabadista man lagi. O niya, kinsa man ang Sabadista? Atong patug-anon pagyudugang ang libro ni Socrates Fernandez. Brad Sok, Argumento Bibliko. Pahayag sa Roman Katolik. Ingon sa nabatasan ni Jesus, siya misulod sa sinaguga sa adlag pahulay si Jesus Sabadista di ay. Yamato pa sa Biblia, nga karaan si Jesus Ginoo sa mga Sabadista. Nyabingon si Sok Fernandez, si Kristo Sabadista di ay. Nganong itawag man sa Roman Katolik kami nga mga Sabadista kay nagbantay man sa adlaw Sabado. O niya, kinsa man ang Sabadista, Brad Sok, nga nasa Biblia, Old ug New Testament. Katinawa sa pagtuong Katoliko, pahina 64. Sabadista mao ang Iglesia Adventista del Septimo Dia Conservative Adventist Church. Dili made in America. Nagpadayon lang sa Amerika, gika na sa Biblia. Nakaplagan sa mga nasod ang kamaturan mao na aming abot sa lain-lain ng mga nasod. Okay, so igalag, so on. Medyo tas-tas na itong live streaming. Maniya nga itong cellphone naka-charge na ba na? Alaw na 55 na ang milabay sa atong pagpanagawban. Dagang salamat sa inyong pagsubaybay. Higalag soon, ang ato lamang din hipag-usisa na gini. Nga, tuon lang kita. Kay unang Timoteo 2:4, buo sa Dios. Nga ang talantaw maluwas o managkabot sa kahibalos kabatuuran. Kung ang Romang Katolik nangandoy kaluwasan, ang INC nangandoy kaluwasan, tanang relihiyon nangandoy kaluwasan. Ang importante, ang basihana nato o ang sukuranan, ang balaang kasulatan. Munang magtuon pa sa Biblia. Nga itong timang-timbangon higala, ha? Timang-timbangon nato. Ang importante, mabasa ba sa Biblia ang ito ang pagtulunan. Kay Marcos, Uluhan City, tudling size, padulong sa utso, matupan ni Jesus, kutob lang mo sa mga bil, apan halayo ka na ko yung kasing-kasing. Walay pulos sa inyong pagsimba ka na ko, sanglit sa inyong pagpanudlo, inyong manggipakadoktrina ang kalagdaan na hinimo lamag mga tao. Importante nga itong doktrina, teachings, pagtulunan, kanaging mabasa sa kasuguan sa Dios. Pag dili gani mabasa ang pagtulunan kung doktrina, mahimang walay pulos ang pagsimba. Matupan ni Kristo. Nagasalamat sa pagkaminaw, ang Diyos magpanalangin mayong hapon, to God be the glory.